Morning. Nag-finalize na ko sa login. Update na ron. Alasing ko pa magkapin, pero naghipos na lang ko sa jo. Hindi na ay makaliptan ba? Mura na maminig mo layas. Bahala na. Ibot nang lamas sa kadanan. Kaya kuan na rin maadyo nang ma-prepare daan. Mga charger, magdaan ko charger. At magyapon ko. Ganin na kadaw, nagsakit na ito, nawarag yapon. Sabayan ko ha. Dinipog na kung sa iyong unahon. Aglaas na ang buhatan, maligo. Una na ako maligo, ready na mo magto. Nakalit na ko gamay nga. Bibi, kuan, bibi wash. Kaingan mag-dako ko no. Bas hindi iuli. Diyan po masayod. Nakalit na lang ko gamay. Ang pamahaw, oatmeal ra 5 ka kutsara. Diya, isa ka itlog nga boiled. Pamahaw ta, ano yung pamahaw ra kay imudog di ko magpalabig kaan kay injad makaluhaan na kunog double. Init pa mag itlog asang babugnagon. Itlog rasang buo kun jaka ring oatmeal nga 5 ka kutsara. Ang gisuot nga sila na ingani kay arong dali ra bitaw. Ingani po to ang gipana kay magpasuso. Na wahing-wahing ra. Kaya naman ko yung mga inganing sa mina. O lagi mo sakit. Sakit na ni Unza, og nanay medisina. Hello guys, padung nami. Amang mga gamit to Excited na nga kulba. Ning tawag na kong dok ganina nga padung nami. Kay di naman mi moagi RHU kay ingin man si nga ditso na kay si na bahala dito para igabot na mo sa ospital. Diretso nami. Basta na kay private OB nga naapod sa ospital ga duty dire-diretso na ka. Kaya wa o kung sa public ra jud katanan, moagi jud kas imong RHU. Pero mag-inform lang pugos midwife nga nag-prenatal na. Unsa na kay ningan matud na daan nga magpa-inform pud si kay magao lagi po harap po to maninay. So kulba na, excited ka adyo ko. Unsa man ganining sakita antuson kay ato man ning gipangandoy. Nahumanag ko na ito sa amang kailar agkuhan si Ate Emily. Emily Mendoza. Daghan nagpila ka ha. Nay hatag ra. Nasa do pa jud ko. Hag na buhol may nasuwat. Kung may butang yung address. Wag naman. Kaya ba yung first timer? Purmat ka ni. Diyan namin sa OB department sa emergency. Update namin yan siya kay bawal na magkamera dito. Bye-bye. See you later. See you later ka. Amin ang bulpin. Dad, ano yung magkuhan? Tubig? Tubig? Tubig ka? Dad, alam mo tubig ka na? Ha? Dad, alam mo na. Oh. Wala na, gibili na ko dari. Huwat na tas, angay huwatan. Sorry, padali. Ready na ka? Okay na ka? Ready na ka? Ha? Ano saman? Ano nabi? Tingnan lang ko na yun. Wah. Kaya lagi na mo, di na ba kasod? Why na na? Daya pwede ko. Nagko ko?
Dagka. Ang tanan, slack. Na, Slack? May slack. May slack. kapalit ka, tapos pupala. Slack? Nablig dyan? Jadi na ito nga, dayapir ka kung di pa ito suta. Asa mga parmasya dito? Dani. Ako dito, saksagan sa ko, ay, ka na raincoat. Pero di mabuhay. Slack ug diaper. Slack ug diaper. Kung dayapir, nagyatag yung pin, ka nakapa. Ni? Nagyatag yung pin. Ka? Kita. Mga manan. Sige, sige. Walang pin. Yan, nakakain din na yun. Tawag sila. Ara lagi ko. Wala na ko. Makara-kara ang putang kuha gamit. Nabag pampers nga dagko na ni. Mara kami sabay lang ni. Naba ha. Sa tulo mo na tulo. First timer man gud na mga makara-kara tag. An, daw na pa na to di ra pa ta. Kitkat ano hospital. Gawa na ako kay ng kaon kay bawal man dagto ang uban. Bye. See you later. Kapoy ko. Payar kunta. So naka-private din si Ja. So guys, ada na ako sa room nga at bang naman da iPod malabjan ra. Anja karon to na si floor sa delivery room. Hopefully nga successful ang pag-anak ni Flor ni Baby Ninja. Excited ako nga makakita ako sa room na sa room. Nag-vlog na laman ko. Paningot ko, wako sininang da. So magpaabot na lang ko sa result. Kulbaan ako sa misis. Kulbaan ko para ni Jao. Pakuy kaon gani. Update mo na sa mga bata na mugawas. Yan po mininjo nga makalingkawas mis. Among problema sa pagpaanak. O, salamat sa mga tao rin sa hospital nga hospitable ka dyan. So nagandam kong baby o kanang lampin, baby clothes for day 1, lampin o Lord, ang tama normal na itong pag-anak. Kung di pa po nga silang duha safety. Oh, kulba. Dati mga bisita gikan Alicia. Mang irmat na oh. Excited mo suod pero di ay. Ang sunod na may guys, danas mama. Ang sunod, uban mas mama dari. Ako ray das, sinilas. Oh, ako ray da. Liwat. Liwat na na mo. Nagbibi. Ingan lagi ko, niingan lagi ko kasi isa na mo. Nag-post na ba ko mami? Ano nagilak mo na? Ika na na ay patrailing. Uy, nagdamgo pa na? Gusto mo suso? Magipasuso ganyan sa kay maglisod man ko kay paingan di pa man. Okay. Paingan na. Tara na. Ayos sa gusto niya ba? Ayun, nasa pag gusto niya. Okay lang? Tira na si Ja.
Good morning. First morning with Ninja. Nang gipasuso kay nagsuwagit kay nalibang. Kuan maning mama hindu agi jang lubot. Kay di pa ko makaingan na sa kita sa sama daghan kog samad. Kay 3.6 kilo. Agatong bata. Daghan tag samad sa tong ka bilahanan. Basig makagawas na mi karon. Gikuan pangundoy kanang process pag live birth ni baby. Kaya rong makauli na mi. Ito na lamang kuskuan mag-recover. Daghan magugog sa mad. Daghag tahi. Si mama dari amang backup. Ay, lisa din may kadyo kami rantang duha. Madjugay si mama ni Apas. Muto ito na siya. Okay ra ang tato ugwa pa ko nakasamad-samad. Maglisid man ko. Sakit pa man kadyo. Daghan ko yung mga gipang tayik nga tambal, antibiotics. Jadi pang kuan ra man nang dara bitaw sa swero. Ikuan ra inject ra. Madugani kay okay ra ko sa ang pag breastfeed nang wa ra bitaw sa ingag mo sakit kay may iba no hilak-hilak nga nako ara mo no dako mo pugkuan nipol.